Ma'am Nina Villamor. Pagpapalisan ni Engineer Jenis Sumagang. Sige. Sunod. Bilang tanay padis. Anapong sunod ng masayaw yun na. Waray ba? Kundi ang amay. San Barangay Tigao. Barangay Captain Rani Corsiga. Pagpapalisan San Barangay Captain San Barangay Buntay. Honorable Orsilina Ostaya. Tukar, maestro.
ang pinakamahusay nga principal sa Bugos nga Calbayog Division. Mahusay ngan dati ini siya nga amon principal sa